Guwapo ani pre, ko ana lang pre. Ato na lang i-grab ni nga opportunity kay apoy magtambay gihapon. Ni way pulos no pagkatambay wa tay trabaho ba? Naman day duha ka bakante nga trabaho niya. Sudlan na lang nato. Sa lang trabaho po na. Ila kuan ba kay kana ni kuan? Ronald Kabungkal Atang. Kana. O kailan ka wala sikat mo na diri barangay na. Nagpatrabaho siya, duha ka bakante ang kuan ron gipangita, duha ka trabahante ang gipangita. Unsa man ang trabaho pod? Atong pangutan no unsang trabaho Inig kuan pre, inig kabuntag, kuan mo sayotag mata, tapos kuan ang kwarta kanang Buklad. dili kanang kanang Ay, nang ibulad. ibulad ang kwarta inig buntag o nya pagkahapon hipuso na po nato ang atong gibulad nya kwarta nya pagkaudto human og kuan atong ipon. Nang ipunuan. Ipon nato pre kay kada iyang kwarte mga basa man gud na pre usahay mga wala iya ra basagdahan ba naras dala ng uban di niya puniton Pati natawhan na gro no. kwartahan kay na ato na to Tara. asa mga tao sir oy sir may muntag ya Oh, may mutang. nani may muntag ba May mutang sir. nagkuha mo daw ka doon trabaho sir ngita daw kag duha ka players daw Oh, tama. Basig willing mo sa trabaho nga akong ginapangita ba kay kulang man good busy kay akong mga tao wagi tao nga mabunlo. kami sir willing mi sir Unsa na trabaho rin sir? Willing mo. oh willing kayo Okay. Ang trabaho nga ihatag nako ninyo. Basig pilian mong trabaho. dili sir oy Sir, bas unsa na bisag unsa nga trabaho sir basta na makasweldo lang mi makakwarta mi dawaton na mo na Basta makaya na mo sir. basta makaya na mo Ang pamaagi sa atong ting sweldo ani inuras. inuras Oh, inuras. sige. Ang atong pamaagi sa sweldo sir inuras. inuras Oh. Dili na ta magbase anang inadlaw, pakyaw or binulan. Kinsinas wala inuras. 24 oras Kamo, Inuras. pwede mo mo trabaho 24 oras. Why Kung gusto tulungan? ninyo. Pwede mo mo trabaho isa ka oras. Oh, pwede mo trabaho bisan unsang orasa. Tagpila pang oras sir? Tagpila pang oras? 1.5 ang oras. Ang sa ka oras? Oh, Ay kamaayo. Unsa man ang trabaho pod sir? 1,500 ang oras. Unsa man ang trabaho Ano rin ba sir? na sir oy Okay. So, kung gusto mo mukuan, sa iyo mo sa buntag mo matagid anang trabaho Kay kay nga naman kanang kwarta diha sa akong balay. Mga I think 5,000 kasako. 5,000 kasako na. Oh. Tasan kasako daw pre. Ang kwarta nimo sir? Sabi kwarta to. Kulang ang isa ka tuig kung ipon ko na tanan, kulang ang isa ka tuig di pa igo. Papa nangalata sir. So, mao kay na akong ipatrabaho ninyo kay murag nangabasa ang susulod ba kana bitang nasa sako bisansan man gud na pag-ayo murag nangabasa. Ay nalingot. Oh, gipasingot. So, inyo nang habwaon Ipon. dili Bulad. ibulad ninyo dire sa silong. Pakita ko nimo agi man kwaon sir. Si pasagdi lang kung kinsay manguha. Diha sa atop bakante man na init man nagmauto, pwede ninyo na buladan diha. Sa imong kwarta. Oh, diha sa atop, dire bisan asa balsa na space nga maigo og init, pwede ninyo diha ibulad ang kwarta. Gets? Yes sir. Kana na sir. Ang kuana ni sir. Libre na takaon dire, libre na painit ana. Way problema di gamo mo Oh. diha. Ang atong kusina perminti na ay pudding. Ay wala day tay mga kuan dire sir, mga cooker. Wala na, no need to cooker na kay automatic na diha mo function na tanang cooker is diha. Muhatag na siya pagkaon. Naga-produce na siya pagkaon para Ay. Kanino? Noon na Ikaw siya. man to. Oh, naka-produce na siya pagkaon diha nga automatic malamon sa mga trabahante and especially sa tigtungod. So, kung ako ninyo, unsa man willing mo? Willing kayo. Okay. Karon sa amin magsugod. O karon sa amin magsugod na mi. Okay, bisan karon dayon mosugod mo. Musugod mi. Oh. Ano yun? Advance tag 1.5 diha be. No. No Ano pay, no work. No, sa kuan lang na mo kuan sir. Daghan man ka. Kami man gihapon magbulad. Dito Ano lang siya? ni magkuha. Mailan ako kung kinsa ang nagkuha sa kwarta. Ano man sir? Why daghang istorya padako na kong tiya. Oh, Magbabarang ka. dili ko magbabarang apan magbuburot. Magbuburot ka? Oh. Oh. Lagi tinon na. Ay gyud mo kumpiyansa sa ko Di gyud may magkamasan. Di gyud may mangawat sir. Oy, pero di kami sir, di gyud may Tawag ka na mangawat mo, sir. sir. Magpaabot ra gyud mi sir og kanos aka mo tonol sa imong sweldo kay hatag sa amoa, labi na sa imong kaluluyon nga kasing-kasing. Ang gyud kuan sir kanang main nga imong ipatrabaho gid sa mga sir. Mao na lagi na siya. Wala na gilain sir. Na kay nagdikit-dikit na nangabasa man gud sa sulod inyo nang ukab-ukabot. So meaning dili na mi manilhig, wala na mi labot ana. no, naano'y Oh. naka-assign ana. Naano'y naka-assign ana. Naano'y naka-assign Oh. ana. Asa mga bang trabahante nimo sir? Nung karamihan banduha diri. Tuwa na sa ilang ang trabahuan. Ang isa nagpahubas og sapa. Na dito, Gipahos sa pa. Kaya din ang mga basa sa pa sir. gipahubsan ako ang sapa. Ano man sir?
Prosita dito. Unsa pa to, sir? Sige. Sige. Inig kahapon inyong hiposod ng kwarta. Hapon. Mga alas 5. Alas 5, impunto, inyo na ng tiklopon kay basing maabtan o gabi or muulan. Inyo ginang bantayan kay ang atong panahon weather lang. Ulan mo init. Oh. Pag muulan, hipos. Pag Muulan mo init, pista ila Uncle Kenneth. Kailan man kana no? ay kumpuan na, seryoso atong Seryoso kuwan. ta, Sige. Before mo makasulod, mangutan ako. Sa Sa sir. pumunta mo, sir. Nabaksinan na ba mo? Na wala pa ba nabaksinan, sir, kay sa una pa mi nagplano, sir, ba nga di mi magpabaksin kay mahadlok lagi mi ana, sir. Wa man gud may kabalon sa dangatan na mo ana. Mga matay tabot na sir, duha ka tuig lang tagalan na sir. 2 years from now, ingon nila, zombie na. Sao na. Maak naman sir. Ikaw nagpabaksin na ka, sir? Fully vaccinated na ko. Ay mo kahadlok ana, tutuuan ang masombi dili na tinuod na ang vaccine para na sa kaayuhan nato. Para safety ang pamilya, safety kung asa ta mo adto. Asa ka mo adto di makakasulod kung wa kay vaccine. So ang vaccine is para na sa ato ang Lawas. pangpalig-on. Ayaw ninyo huna-una nga unsay mahitabo. Ang vaccine is para yun na sa atong kaayuhan, okay? So karon wala man day mo nagpa-vaccine, di mo kasulod dire. Pwede naman tingalig kuan, sir, wala baksin, sir. Dili lagi kay balaod na siya. Balaod. Pwede ipaulahin na lang amo ang vaccine card. Paulahi. Moabot akong nurse ugma. Vaccinated na to. Pwede mo mabaksinan ato. Libre? Libre. Adi ko vaccine sir, mahadlok Makay. ang tagom sir. Perting taasas dagom, sir, ana. Wa sakit ba? Way sakit. Igo ra i. Dali ra Naami kayo. kaila, sir, ha? Silingan namo. Nabaksinan, nagluya, wa kalakaw. Dili lagi na tinuod. Depende ra na sa lawas. Ayaw kuan ana. Pasudlan lang mismo trabaho, sir. Wala. Way sulod basta way vaccine. Di gid pwede, sir. Way sulod basta. Kaya nang inahanglan mi anang mismong trabaho, ah. O nang inanglan pud mig vaccine. Bukasa mi pero ulahin na. Pwede man tingali. Trabaho. Pasudlan mi ba? Trabaho mo ulahin na pud. Basta way vaccine. Sa manitol. Muti mo kay sabay-sabay. Sige, balik lang mo, balik lang mo, Adi balik. yun mi, sir. Naami bird, sir. Muhatag mi. Why May po? barangay Puro clearance. Barangay clearance. Kompleto na sir. Vaccine na wala sir. Oh, wala. Data mo pasa mi. Kung wala mo ng vaccine, di yapon mo katrabaho. Wa, yun. Muhatag mi PSA, sir. Isan pag ihatag ni mo tanan na imong mga brief dire, wala. Isan na imong panghatag. Di mo trabaho yun meron, sir. Di yun pwede. Wala. Ano man ang kontak ibutan mo sir, kay adto na mo. Balik na mo, balik lang mo. Ipon na namo imong kwarta ba? Balik lang mo, ugma ba? Na pwede sir, oy kay gipadto minimo diri sir, Gani, pabalik. layo kay among balay. Taas kay may gibaklay. Unya, di day may kasunod og trabaho. Oh, kung wala man mo yung vaccine, mga gahig ulo. Naunsa man ka? Balik lang mo, ugma, balik lang mo. Dili ka na pwede lagi sir. Di lagi, sir. Balik lang mo, ugma.